Adunay ming comment sa atong comment section nga miingon siya nga bisag unsa na lang daw ang suoton basta kay mosimba. Ug mao ni rason ngano bitaw lisod ipatuman ang balaod sulod sa simbahan kay ngano nahadlok nga wa nay manimba. Hinumdumi kini ang iya sa Dios magpabilin. Dili dautan nga magsugyot ta sa insaktong sinuotan panahon kita mosimba. Usahay ba makaingon ta ngano ang pagbulutan man sa tawo ang agdon dili man ang pagbulutan sa Ginoo. Dili ba day pagbulutan sa Dios nga magsinina tag insakto panahon mo simba? Di ba day pagbulutan sa Dios nga magsuot tag putong panahon mo simba? Ngano mabasa nato ni sa 1 Corinto 11 bersikulo 1 ngadto to 16. Mabasa po nato ang pagsuot og besti sa Deuteronomy 22 verse 5 ug sa Timoteo nga diin kitang babayi kinahanglan kung magsuot kitag sinina dili ta mahimong rason nga makasala ang atong igsuon nga galantaw. Ug dili nato agdon uyon-uyonan ang mga tawo nga di nagbuhat nagbautan, nagbuhat nagdi maayo kay mahadlok ta. Nga wala nay manimba kay basin unya ba igsuon ko dili na ang balaod sa Dios ang imong gipatuman kundi ang balaod na lang sa tawo rason kini nakita nakasala. Makapangutana ta karon si kinsa ang imong gipaka Dios? Ang Ginoo pa ba nga tuwa sa kalangitan o ang kwarta na lang? Kay mahadlok naman ka nga makabsan sa kwarta. Mong sundo na lang nimo, buhaton na lang nimo ang sukwahi nga binuhatan nga wa na nasubay sa Dios nung pagtulunan. Pamalandungi igsoon dili dautan na kung kita magbuhat og matarong. Asabay palabihon nimo ang makapahimuot sa Ginoo o ang makapahimuot sa tawo.